Sausa ka. Masasayang mga araw nakasama kita. Paglalambing at kulit mo na hindi nakakasawa. Punong-puno ng ligaya ang Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Rose. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagulungan, kabilang buhay. bakit ba dumating ang oras na ito? Nabalitaan ko na wala ka na. Di ba't sabi mo hindi mo ko iwan? Di pa ba mayan na ako'y mag-isa? Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan sa kabilang buwan? Paano na lang? Paano na ako? Tayo di ba't sinabi mo sa'kin na sabay tayo mangangarap? Bakit bigla kang lumisan nang hindi man lang nagpaalam? Isang malamig na hangin ang iyong makap sa akin. Parang isang payuhating nang mapapaalam ka na. Di ba't sabi mo hindi mo ko iwan? Di pa ba mayan na ako'y mag-isa? Di ba't RMN Drama presents Handumanan Sausa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Udtungan, Escalante City, Negros Occidental. Nga tumatatampo, nagdasangan nga Rose. Ha? Mupauli ka sa Negros? O, Dai Jane,
Nanangid ako sa atong boss nga magpauli sa ko sa amo. Kidugay na kay kung wa makapauli, uy. O niya, kano sa makamabalik diri sa Cebu, day? Mobalik ra dayon ko, day. Mga 2 weeks ra tingali ko dito. Sige, day. Ayo-ayo si mong biyahe. Ay, salamat in town. Kay makauli na gyud ko sa amo. Gimingaw na ko nilang mama o papa. Palit ko sa imong ticket, go pa. Ah, di arami ko, oh. Palit ko sa imong ticket, miss. Ha? Humala man ko gatag ni mo. Di na bitaw na ako eh. Nag-joke ra ko nimo. Maulagi. Kulbaan man sa tao, eh. Asa day napita sa Negros ang inyo di ay? Sa Escalante. Mo ba sa Escalante? Sa proper gina? Sa Escalante? Dili. Sa udtungan ang amo. Ako di si Rooney, ikaw. Rose. Wow. Duol-duol atong name da. Rose, niya ako, Rooney. Bagay kay da. Nunsa? Joke na oy. Sa repilyo ni mo, basig pariente ta. Saba, uy. Tamay ba oy, basig pariente ta ba? Masalig apelyido ni mo. Kakulit sa dimo, uy. Ako si Rosemara. Rosemara Rosalia Javier. Kompleto man. Ang angbi, kay kulit man kaayo ka. Panyaon sa man, parin tita? Layo Roy. Pwede ko mga SM number? Bahala ka diya, uy. Ay, salamat. Kay nitunggo na kyut. Makakita lagi ko nilang mama o papa. Ato na ka, Ros. Ambing ha. Thank you! Gwapo unta. Presko lang. Ay, salamat in taon nga nauli na ka, Rose. Gimingaw na kayo ko nimo. Ako sad ma, gimingaw. Nagit cake ko ninyo. Asa man di si Papa, ma? Uy, dara ko eh. Amin ko pa, be. Ay, salamat ang taon nga. Nahon na kauduho lang mo dilinak. Busy lang yung ko sa trabaho pa. Maong nadugay kong ulit din sa ato. Nari ko gipalit para ninyo, ma. Pa. Salamat in taon kay may signal din sa amo. Maka-Facebook na din gihapon ko. Oh. Uy. Di may pag-ungan friend request. Ronnie ang iyang name. Ako na i-accept, di. Nanawag lagi ka. Kumusta? Okay ra. Nakaila ka na ko? Oh, bago paganit ang nagkaila. Sure, uy. Asa man ta nagkaila? Pagsakay ko di mo barko. Ako bitaw to si Ronnie katong nagkuha sa imong ticket. Aw, ikaw di ay to. Ako in town. Kanya, wa man kamuhatag sa imong number. Ako na lang kang search sa Facebook. Nakatimaan sa ka sa kung ano? Ako pa. Graagod ni mo. Yan na nawag day ka. Juan, gusto lang ko magkigimay. Amiga ni mo ba? Kana kung okay ra ni mo, ha? Oh, okay ra, uy. Kano sa day ka mo balik sa Cebu, Rose? Basig, sunod si Mana pa. Ngano nanguta naman ka? Kay makigpanuroy unta ko nimo sa syudad. Ha?
Ngano ko din taon nga makikpanuroy man kanako? Amiga naman ta. Maong pwede rata magsuri-suroy. Garaan mo sa. Matuog na ko ron, oy. Sa sunod na sa mag-istorya. Ha? Mubalik sa Cebu. Opa, Ay, unya ka no sa aman ka mo balik diri, nak. dili lang hibawaan, ma. Mukalit lang niya kog tunga dinis ato. Ay, sige, nak. Sige, amping si mong biyahe, Ros. Salamat ninyo, ma, pa. Salamat yung taon, nakita na sa tag-usab, Rose. Nga naman, Walang, nalipay lang ko nga nakita ta. mao ba? Pwede ko mga sa imong address sa imong gitrabahoan, Rose? Ha? Sige na, Rose, kay mo atong magugkog syudad kay naman ko yung mga kaliwat dito. Ako kag suruyon sa imong gitrabahoan. Sige na ha, amiga na bito pa. Sige na lang, uy. Mao na akong address. Kumusta ang bakasyon, day? Okay ra, day, Gina. Lami pa untang ipondo dito, pero unsaon, naman sa trabaho. Maugid lagi. Sa sunod na lang, uy. Bakasyon tagtaas-taas. Ay, labi nangita ni mo ay. Kinsa man? Si Ronnie. Ha? Ni si Ronnie? Imo na kaila, day? Ako amigo, day. Ato sa ka. Ganun kay aka, uy. Ako lagi klaro kung wa baka mamakak na ako. Di ba ko baka akon, good? Mabalik na ko sa trabaho rin, ha? Oh, sige, sige, Rose. O, manawag lang unya ko nimo ha. Ha? Manuroy ta? Oros. Bisa ka diot lang, good. Kuan ron, busy ra ba ko? Di-off ba yan ni mo ron, ha? Nangutana mong ko sa imong kauban, good, nga si Gina. Huwag naibaw ko nga di-off ni mo ron. Manorit ha, anaon di ka. Salamat, Rose ha. Nisugot ka nga, makipanuroy na ako. Nisugot lang ko kay amigo na ba yata? Nalipay kay ko nga nakigigala ka na ako, Rose. O gusto na ako nga labaw pat sa panagigala. Ronnie, Ang tinood, dugay na kung nakagusto nimo. So kada itong una na itong panagkita. I love you, Rose. Ronnie, Mabitaw nga nangita kong paagi nga maduol ko nimo. Masulti na ako nimo nga akong feelings. May chance ka ako? Ha, Rose? panatagan ti ka og hikayon. Dili ka ako nimo binuangan? Dili ka ako nimo pasakitan? Dili na may taburusoy kay love gayet ka. Okay, sige. Sugton ti ka pero isaad na ko, ha? Nga dili gyud ko nimo pasakitan. Oros, ako na isaad mo. Unya, unsa man, uyab na ta? Ha? Oron. Salamat, Rose. Naol, nay uyab. Ikaw gyud day, Gina. Bitaw day, uy. Bantay ganang imong uyab. Kay ilugon unya na. Guwapo ra ba? Unsa? Rose, kumusta? Okay ra. Asa ka karon? Nibalik na ko sa akong trabaho. Okay. Amping diha, ha? Kasaya, amping. Love you. Love you too.
Kumusta man mo ni Ronnie, Day? Okay ra, day. Tao-tao to mo nang kauyab sa? Tao-tao to sad kiday. Kuanday, Jin ba? Murag, mabiyaan na gyud ka na ako, ani. Ha? Nga naman, magminyo na mo ni Ronnie? Minyo karon. Dili, uy. Asam di ka? Ni chat magod ang ako igaagaw nga paton ko niyag Manila. Kay pasudlon ko na ko niyag nindot nga trabaho dito. Sa ato pa. Malayo na di ka na akong ini. Unya, nananghida kang Ronnie. Manawag pa ko. Ha? Manila? Oron. Kay patuon lagi ko sa kong igaagaw kay iya ko pasudlon trabaho. Unya, dako-dako man pudok sildo. Ay, nasa ato pa rin. Malayo na rin ka na ako ini. Asus, doon lang mo ko ng Manila, kud. Sige lang. Kay kung di ko makauyon dito, muli naman po ko dayon. Maong nananghid lang ko ni mo daan. O ako'y mahimo kung mani mo desisyon. Kada sa mga mularga. Basig, ugma tingali. Tawagi ba yagid ka ha kung mularga na ka dito sa Manila. Oron. Ay, salamat din taon. Kaya nakasudan kong trabaho din sa Manila. May noon nga nakasoda yung kaog trabaho di Aros. Nalipay sa bitaw ko ron nga nakasudan kong trabaho din hi. Ang tiga pirmi ha. Oron. Ikaw, Sad, pag-amping sa imong trabaho, ha? Sabi na hitabo yung Roning, ha? Dili naman mo reply sa akong mga message. O kung tawakan, di sad mo tupak. Akong kontak ko na igsoon, be. Naan may kalipin si Ronnie? Unsa? Unsa kalipin, good? Naan siya kalipin kay nagpamagdos mo siya. Kinsa ba yung kalipin? Nung kawas trabaho, si Gina. Unsa? Ganong imo man gibuhat na ko, Ron? Sa ilo alam ko Ros. Natinta lang ko. Natintal ka? O sa ako pag yung amiga? Sakit ka na imo gibuhat na ko, Ron. Sakit kayo, Mas di. magkarusur kayo. Wala ko magkinahanglan sa imong sorry, Ronnie. Kay sakit ka na imo gibuhat na ko. Sakit kayo, di. Salamat, Intahon. Kay inanay na akong nakalimot ni Ronnie. Oh. Isa man yung nanawag. Number naman eh. Hello? Hello? Rose, kumusta na? Kinsa ni? Wala ko makailan ako. Si Ronnie ni. Nigamit na kagay number? Okay, mo mo kong kiplak sa tanan ako mga number. Mauni gamit na lang kong lain. Ang sabi mong toyo? Rose, please, magbalik ta. Kung sa'yo magbalik? Nagbuwag na yung Gina. Kunya? Gusto na ako nga sa di pa kumawain ni kalibutan na magbalik ta. Nga ko dito ang naghiskot magkagbawain ng kalibutan na, Ronnie. May sakit ko sa kasing-kasing, Rose. Huwag ibatin ako nga, di na ako magtukay. Maayuhan mo mo dramas, ha? Mahimo ba, Ron? Igo na sa pagduwa-duwa sa akong feelings. Rose, Kung maura na imong tuyo nga makigbalik ka na ako. Sorry. Pero dili ko makigbalik nimo.
Og dili mahimong mapasaylo ti kasi mong gibuhat o pagpasakit nako. Og ayaw na panawag nako ha. Kay i-block nako ang tanang number nga imong gamiton. Salamat in taon. Kay wa na magsamok-samok. Wa na ko samok ni Ronnie. Oh, uy. Ang igsuon man ni Ronnie ang nanawag. Hello? Hello, Rose. Naibawal ko sa balita. Unsa man balita ah? Patay na si Ronnie. Unsa? Unsa ko'y patay? Nangoy yung sakit sa kasing-kasing. Kaya nung namatay siya. Kinuo ko. Kasi nagtuo ka, binuang ko. Rawal sa Facebook. Kinuo ko. Kadaghan sa nag-post din nga patay na si Ronnie. Tinuod gid ay nga may sakit siya sa kasing-kasing. Sa sayang mga araw nakasama kita. Year 2022, namatay si Ronnie sa sakit sa kasing-kasing nga wa man lang makaangkon sa akong pasaylo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Mao kita manghagalan kaagi ni Rose nga taga Udtungan, Escalante City, Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan kabilang buhay. Di ba't sabi mo hindi ko bitawan? Di pa ba ngayon na ako'y mag-isa? Ang mong kaagi gibahatan ni Duas sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga hikala o mga sukinti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania, Boulevard, Cebu City. Umaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod ikayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Nasabay na